libre, di na kamuhatag o detalyadong report sa pag-alagad sa kanataran. Dako, yun na nakausaban, di ba? Pero, bisan na usap ang atong paagi sa report, walang mausap ang atong paglantaw sa ministeryo. Nag-focus ta sa mga tao, giugma nato sila, o gusto nato silang tabangan. Handang kamo sangyaw sa maayong balita, bisan asa man sila. Panalitan, sa Sabado sa buntag, mukahintag pipila ka oras sa pagpamalimalay, dayon mamalita. Muhunong na bata sa pagsangyaw, kay nahumanata sa atong pagpamalimalay, dili yun nato na una-una. Bisan asa man ta, mangita tatay ngayon na masangyaw ang maayong balita. Pwede na itong istoryahon ng tao na nasa tutuol, diha maglinyata, o kaha ang tindira, diha mamaligta. Pwede na ito siya tibayaon. Kung man makasugod o pinag-istorya, pwede na ito siya nagkaroon ng kontakay o muhingon. Diya website na makapinteres mo, na aninindot ng mga artikulo sa kapiko sa kalibo ka pinulungan. O kaha, kung man makikistorya, pwede ka muhatag niya o chat. Kung itungkol sa panahon, kung interesado siya, pwede pa kang mag-iskot ang dugang. Mapadapat po ni, dihang magulat na sa klinik, diya sa airport, nag-shopping, o ka, dihang nagbiyahe. Makatabang, kung magdala ka o mga volta card, o mga publikasyon, bisan asa ka mato. Gusto nato na masangyaw ang mayong balita, bisan asa nga naitaw. Pero kumusta man kung mamalay-balay ka, kunya, wala diha nagbalay. Tingali na matigdan ninyo na sa Sabado o Domingo sa hapon, daghang tao sa inyong lugar ang naa sa inyong balay. Pero ang tuhong taga na namalay-balay ka dito, wala kayong tao. Wala ka may balo kung pila ninyong mga tawhana ang magbabible study kung ato silang tanyatan. Tungod sa atong gugma, at tuon nato sila, diyan naa sila sa balay. Tinunod ko, yung padumi minihapon sa restoran, kauban sa usa ka magtiayon. Ang brother ang nag-drive. Paglabay na mo sa usa ka balay, mihunong siya, nag-park, umingon. Dahil pa saan, murag na itaw ang balaya. Ibalik-balikan mo na mo, pero permi way tao, tadyot rami, o diadto niya o sayang asawa ang balay, maayo kaayo. Importante sab na balikan nato katong nagpakita og interes. Panalitan, ang igsuon na nag-card na kaistorya o interesado na gusto magpadubaw. Ang maong tao nagpuyo sa inyong teritoryo ug ikaw ang gihangyo nga muduaw niya. Sa Sabado sa buntag, nanuktok ka, ugod sa ilay kabo, walay tao sa ilang balay. Dili na ba nato balikan ang maong tao sa ilang balay? Balikan din nato siya. Nagpakita siya ng interes o balikan nato siya sa lain-laing panahon hangtod maabtan nato siya. Bisag dili na kamuhatag o detalyadong report, makahimo gyapon ta o personal na mga tumo. Pwede na ito himong tumong na maminaw pag-ayo, demonstrate at pagbalay o magpakita ang dugang personal na interes o kaha maningkamot na mas mapobrihan ang atong teritoryo. Pinaagi sa paghimong personal ng mga tumong, ipatapat na ito ang tambag ni Pablo sa Galatia 6:4. Palihog sundi ko ninyo sa pagbasa. Si Pablo mingon, apan angay susihon sa matag usa ang iyang kaugalingong binuhatan, aron malipay siya sa iyang mga buhat, o dili tungod sa pagtandi sa iyang kaugalingon sa uban. Ang personal na mga tumong o palihog nato na magmadasigon nining importante ayong blakon. Tanawon nato kung sa gibati sa may suon, bahin ini nga kausaban, kung sa ilang ihimo aron uswag sa ministeryo. Tungod ani nga mga kausaban, basta enjoy na nako ang akong ministeryo ug ang paghimong mga tinud-an. Ginahan kay ko. Nakatabang na ko din ang kausaban, kaya dili na ko sobrang mabalaka kung kanus ako magsulog sa niyaw o kung kanus ako human. Para nako, nagsangyaw ko sa ganang panahon. Kiusab na ko akong schedule. Usangyan ko sa panahon nga mas daghan kong masturya. Di ako magsangyaw ko sa una, gusto na ko na maminaw ang mga tao na ko. Pero karon, gusto na kong maminaw nila. Dili na kayo importante nako kung pila ka publikasyon ang akong mahatag. Mas importante nako nga paymuslan ang matagigayon nga may istorya ang mga tao ug maghimong tinunan.
Sa una, di pa'y nakaayon ko kung na ako'y mahatag ng publikasyon. Pero karon, mas malipay ko kung nakapakita ko kung mga sa akong istorya. Nakatabang din ako nga mag-focus sa kung unsay mas importante ang paghimong tinunan. Ganahan ko ang bagong paagi sa ministeryo, kay dili na ko mag-memorize og presentasyon. Karon, mas natural na ang akong pagpag-istorya nila o mas na-enjoy na ako ang among panagisgot bahin sa Biblia. Ang atong gugma sa mga tao ang mas importante, dili ang gidaghanon sa publikasyon na nahatag o kaha sa oras na atong gigahin sa ministeryo. Na makita na mo nga mga exons sa tito, excited kayo niini nga kausaban. Di ang sangyaw ta sa una, na atay kapiko, kunya teksto, karon pupusa sa pagpag-istorya. Sa una, mabalaka ko kung siya akong isulti o kung saan magkabasa kong teksto. Pero karon nakita na ko na mas importante nga bation sa akong kaistorya o sa tagbalay na naguna-una yun ko sa iyang kaayuhan. Pareha sa pagi ni Jesus sa pagpakikistorya, gusto ko kung magkikistorya sa mga tao na nasuri silang iro o maraming ko kung pwede ba na kuhikapon nilang iro. Makastorya ni, kung usahay, makahatag ko ang contact card o makahisgo bahin sa Biblia. Nigawa na ako, makita na ako nga ilan ang italaw ang website sa ilang cellphone. Mas muhatag naming pagkadedron sa kung sa makapainteres sa mga tao o gamito na sa pagsugod ng mga panag-istorya. Hilamon ko og maulaw, unya gitudloan ta sa bagong pamaagi, na dili magsiging istorya, maong pagkadumog na ko ato, nakaingon ko, ay salamat, kananawon, may ko ana, ginahan kay ko. Mas relax ko, kay tumong na to ron, mao ang pagsugod og panagstorya. So, dihang mangandam ko, maguna-una ko kung unsay gikabalakad sa mga tao. Mas nag-enjoy ko sa ministeryo kay makasamyaw ko sa lain-lain paagi sama sa informal nga pagsamyaw. Dili sayon para nako nga mag-istorya sa mga tao nga dili nako kaila, pero gikabahan ko ni Jehovah o sa iyang organisasyon na mahimo ni o tumuna ko mga regular pioneer. Tuwan ni ini nga kausaban, gusto na itong mag-focus sa pagpapag-istorya sa mga tao bisag asa sila, aron matabangan sila mabainhan si Jehovah. Nakita na ko nga malipayon kayo ang mga pioneer sa among komunikasyon. Gusto ko na mong batihon ang ilang debate. Maulipay kayo ko nga mag-regular pioneer sugod nining tulana. Gusto na mo eskwela sa School for Kingdom Evangelizers kay gusto na po na mo ang muuswag sa pagpakita gugma sa mga tao. Excited kay kung magpahingir, kung ganahan kong eskwela o SKE, kumalana, i-assign ko bisag asa, siguradong lingaw kay na ba? Minang tayo kay mag-focus na lang ko sa mga tao o kung saan na pagpapakita gugma kanina. Mga igsoon, gimahal mo namo, tigihimo ninyo ang kutob sa inyong marangan. Si Jesus mingon sa Juan 14:15, kung kamo nahigugma ka nako, sundon ninyo ang akong mga sud. Gihigugma nato ang atong agalon ug ang mga tao. Mamalipayon natong sundon ang sugo ni Jesus. Sa inyong pagbanlakaw, pagwali kamo. Gikan sa World Headquarters sa mga saksi ni Jehovah, kini ang